ato dayong hihatag ang kagayonan sa tuig suon atong sugaton sa masipang Pakpak Brother Sok Fernandez. Kuha lang ta sa mask kay allowed. Kaya kung distansya din ang hanan ninyo, sobra naman sa 1 meter. Ato pasalamat sa mga pare na to kay silong matata. Pero no may naggamit. Diya kita sa very special place before the Blessed Sacrament. Ibaw ta nga doon natay indulhensya plenarya kung ta nakakalawat, yan na ata tubangan sa Blessed Sacrament. Atong Blessed Sacrament, kanunay yun ang sugan 24 hours. Murang gamiton, dili kandila, dili sa electric bulb. Lanag yun. Kay kanang butanganan sa Blessed Sacrament, niya ang suga diha kanang karaan yun. Nga kapakunog hangin, di yun mapaw. Niya ang sugnod lugar pasiga, dili gas. Lana yun, sustainer man ang lana. Muna nga, salamat sa mga pare nga madiron-diron ta kay gamiton sa ubos. Mamaya itong nandan nga Catholic Defenders Bible Study Group. Balinon ta dili. Yamong hiyaptan, si Sister Joy Kaburnay, may kayong mo pahayag, kaandam gid siya niya, doon ay trust in herself, pagsalig siyang ugalingon, niya, nindot ang tema, mayo ang presentation of somewhat makapa-interest pagpaminaw because of the oratorical, conversational sharing, o sa ba na ito mga speakers. Lipay kay ko nga maabdan ako sa si Brad Jeffrey Kilyosa, Brad Mills, si Brad George Turifil, sa Al Edwin, uman pa nga mga speakers diri nga manos-manos o nakaandam, i-assign mo na ni Sister Joy. So, Sister Brad Chung Chua, salamat ka. Unya, ang ato diyang module or somewhat media nga makita sa lain-lain dapit sa kalibutan. Naman, gihimo naman ni Brad Chung Chua, nga kada Martes, o mga dlawa, gikan ko sa CCTN, Cebu Catholic Television Network, hapit mi dito. Yato na sa daghang mga nag-una nga speakers. Sinauton tang uban nato, sugod na sad. O niya nakatag ko o basahon karon one page man na. Ang title, Outside the Church, There is No Salvation. Kung may gawas ka sa iglesia, wa kay kaluwasan. Sa nakapahina. Pero naasa na sa bago, Catechism of the Catholic Church, paragraph number 846, 847. Gawas sa iglesia, wa kay kaluwasan. Ngano kay ang kalibutan di pahibaw sa 1 Juan 5:19, ang kalibutan na ulipo ni Satanas. Mo nang mikalat o mikalap ang ignorance, kaway, kabangkagan sa pulong sa Diyos. Yan, laing-laing mga tribo sa mga lumad o mga lasangnon pagkanyato. Huwag kayo lang matuon nga Diyos. Kabantay sila sa dakong hayag adlaw, Diyos na nila. Kabantay ng uban sa dagko kay baliti nga mga kahoy,
Diyos na para nila. So, naturalists, mga nagtanaw las kinayahan, wa sila ka tanaw nga doon ay makakagahom nga magbubuhat sa langit o sa yuta. Wa sila kinsa sana unsa sana. Manang that is the darkness. Nga with that kind of ignorance and darkness, subjecting themselves to worship the false gods and goddesses, cannot save them. Pero ang simbahan, giklaro, kinsa ng tagagawas, kanang outsider, outside. Dili na lapis nga, tanang wa mahibaho, may impirno yun. Ang duhara yun ka klase sa outsiders in the church, the moral outsider, number one. Na ako suot simbahan katoliko ko nabunyagan. Ya sanglit na matuto ko, kay bao ko unsang iglesia, unsay pagtulunan sa matuod nga iglesia. Kay bao ko. Wa na lain nga parihan ini. Nya mugawas kay ko mo na nganlan og kining moral internal outsider. Internal ganito pa na sa suot, pero na imong outsider kay mo ambak man. Di siya maluwas. Nya kanasang naas gawas nga nakatuon, nakapaminaw sa pulong sa Dios sa doktrinas matuon nga iglesia, kumbinsido siya. Pero wa sa siya masod, he is outsider. External outsider. The other one is internal, kaya diya sa suod. Niya moral because he knows. Pero katong usa, nga outsider na sigawas, pero bisag usaon niya tuon, kay hinuon magay siya, ibaw sa iglesia katolika mo itinod. Pero wa siya masod. Dili siya maluwas. Maura ng meaning ana sa Catechism of the Catholic Church. Kadtong wa kay bao, wa kadungog, wa kabati. Pero ningon man ang usa ka Catholic theologian nga omnes homo Christianos est in naturaliter. Nga matagtao nga binuhat sa Dios na agoy isud sa iyang galamhan. Nga nangandoy siya pag-ilas matuod nga Dios. Ngayang simbahon, iyang lagaran. Pero wala yung nagtudlo ni ka. Pero ang iyang konsensya, tanlag, nagtudlo nga dunay maayo, dunay dautan. Kay sagpa niya sa iyang inahan, kurog siya, basol siya. Meaning that is morally forbidden. Sayop na. Sala na. So kung hilabtan niya ang asawa siyang silingan, magbasol siya. So morally disturbed, then that is considered sin in himself. Sagwa sa kadungog balaod. So pili siya kung siya maayo, siya dautan. Pilion niyang maayo. Tuo siya, doon ay magagahom, wala niya ili. Ang simbahan, ang atong Catechism of the Catholic Church, ang bagong yun, nag-ingon, this kind of people, they may be saved. Waing na siguro maluwas. Kanang maybe lagmit, maybe I'll go to Manila tomorrow, maybe next year. Kanang maybe wata kay ba? Wa siguro ba? Pero mingon nakapalit na kog ticket para sa Manila, ugma, sa tapaklaro gina, namuad to ko. Dili na pamuhon-puhon, bana-bana. So kanang that they may be saved, maybe, maluwas sila, wa may na maluwas yun. Pero tungod kayong Ginoo maluluyon man, tungod kayong Diyos maayo man, makakonsiderar siya ng mga tawana. Wa pahiyabti sa misyonero, wa pahiyabti Catholic faith defender nga magpasabot, o magpaibawa sa mga milagro sa Diyos. Wa niya kabangkaagan, formal education about faith. Pero na say natural faith, they may be saved. Waing nang siguro yung kang maluwas. So mo na nga, si San Marcos, nga nagsuwat sa Ebanghelyo ni Kristo, sumalat sa Marcos, mingon si susnuduing tanang mga binuhat sa akong maing balita. Ang mutuo, ug magpabunyag, maluwas. Ang dili mutuo, hukman sa silong.
So klaro kayo, nga katong dili mo to hukman gyud sa silong. Pulong gina ni Kristo. Muna strictly speaking, pag-ingon ni Kristo, doon na ba ako'y mga karnero, akong karnero, wa pa masud sa turil. Pero kung mamati sila nako, ako silang dadon, or mahimong usa ka panon, usa ka magbalantay. Sa to pa, prospective pa. O maabot pa. Nga kanang mga tawhana naggawas sa simbahan, karnero nga naggawas sa turil, dadon niya. Kanang upato. Bosa, si San Agustin, nag-ingon extra ecclesiam non salus est. Outside the church, there is no salvation. Magawas sa simbahan, di maluwas. Sakto gina. Pero doon na eksepsyon. Dito kaingon tanan. So, mo na nga kining clinging ta ana. Ilang argumento. Mas daghan man ang way pagtuog Diyos. Mas daghan man ang mga tao nga nagpuyo sa kalibutan, nga wa pa'y tinuhuan. Nga impirnohon ginas Ginoo. Daghan pa mga dili Kristiyanos, daghan pa wa mabunyagi, daghan dili Katoliko, nga dili pa. Impirnohon ginas Ginoo. Pagka-injustice at Ginoo kung impirnohon sila. Muna nga gi-explicar ka po na simbahan. Nga ang goodness of God, ang kaayo sa Diyos, libot sa tibuok kalibutan. Sa termino pa ni San Pablo sa Tito 2:12, pagtubos ni Kristo sa kalibutan, gipauwan ang grasya sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Pagtubos ni Kristo sa kalibutan, gipauwan ang grasya sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Munang malaglit magrasyahan sila. Muna nga, dili na to agdon ang numero. Nga daghan pa kayong mga pagano, way pagtuo ni Kristo, impirnohon ginasas Ginoo. Mao man ang isultis Ginoo. Nga ang naa sa kangit-ngit, sa pagkawa masayon, ulipon ni Satanas. Naa sa gingarian ni Satanas. Mao man na sa Biblia, asa man na? Kolosas 1. Kolosas Kapitulo 1, 12 ngatos 14. Kolosas Kapitulo 1, 12 ngatos 14. Yaningon si San Pablo. Daga mga tao nga ulipon sa kangit-ngit, kauban ni Satanas, gingharian ni Satanas. Pero kung sila balhino na, makabig na, masakop sila sa iglesia, nga naa diha ang pagtubos, una, naa diha ang pagtubos, ikadua, na ang pasaylo sa sala, diha sa matuod ng iglesia. Yaman. Loson ito sa Ginoong naas gingharian sa kangit-ngit. Muna nga, ang gugma sa Diyos kay makailapon man. Ang paagi sa Diyos di man matugkad. Wata kay ba? Pareha ni Santos ni siya nga kanang ni Sangyaw sa Mindanao, ya siya rang usa hantod nga ang mga luog di mo dawat niya patyunon siya muna sige siya suroy ya tungod kay mao man ay gisaa sa Ginoo, mao man ay makalahi sa nagsangyaw nga sinaaran sa Ginoo kay mag-uban man ng milagro. Ako kay amigo sa Mission Society of the Philippines, wa man ko maka-adto gyud siya naka-adto sa Malaysia. Kunya dihay usa ka pagana nga babae nga na amigo nila sa mga misyonero dito, iyang gidoktrinahan. Pero sa hapit ng bunyaga na sakit, nga nagliki ang lawas, ngulngul magsakit. Manang gi-report nila kay di man may sakyanan nitong 4 wheels. Ano namang isdagat o dili aeroplano ba, helicopter. Gi-report nga kuwao na lang. Kay wa may makatambal itong dapita nga doon ay misyon. Pero nihang yung babae, nga una siya mo adto sa
siyudad, karon patambal sa doktor sa medisina, nagpupuniag siya ni Padre Dodo, tinili, saka MSP, Mission Society of the Philippines, gibunyagan niya. Kaya kay mga duha na lang kaadlaw, mabot ng helicopter ng pick up niya, na ayaw man. So nitawag na lagbalik, nga ayaw na lagi hinayon ang helicopter pag-ari diri kay babae, nga nanunon sa ospital nga, very serious. Liki ang lawas na ayaw. Hilwas ang lawas after baptism. So muna hinungdahan nga si Kristo sa Juan 4:48 ningo siya, sige kong wali, sige kong tudlo. Pero wa kiyo midawat, wa kay misunod ka nako. Pero diha nga samtang nagwali ko, inubanan sa mga milagro, libo ka libo, nangita ka nako. Daghan na kabig nako. In what way? Nga sa mission, sa Ginoo, accompanying miracles will happen. Accompanying miracles will happen. Marang daghang mga misyonero nga mato dito, mga pagano di kay kasabot. Pero ilang pandungan sa kamot ang sanlahon maayo. Mga taong nagtinga na sa sakit nga wala ibaw pandungan sa kamot maayo. So tahod sila sa mga misyonero, hangtod nakaton ng mga misyonero, pinulungan sa mga lumad. O nang kalat dayon, kailap dayon ang conversion mga kinapin. Mo na ang kinaiya sa simbahan misyonero. Pero ang kagaw sa gahom ni Satanas, coronavirus, nagpugong. Kaya di mas laka travel gani. Nagha mga international flights sa aeroplano, di maka atuk laing naso. Karon pag ulang gipangaplihan, dili tanan. So mo na nabara ang ato mga mission work sa simbahan. So mo ni ang atong gisgutan nga. Outside the church, there is no salvation. Pero kung saka akong ipambit ninyo, kay doon ay dili ordinaryong tao. Saka kardinal sa Luxembourg. Nag-challenge niya ang mga kardinalis nga atong ablihan, atong i-discuss. Kaya nihit na mga pare subang nasod. Nga ang babae mapare na. So, may mo ba sa simbahan? Dili yun. Kaya bisan sa daang tugon, kung mong basahon ang Isaiah 66:6. Ipaluna sa Diyos ang mga lalaking nagbantay sa kuta sa Diyos. Wa sila amang sa pagtudlo. Nagpinumdum sila sa mga pulong ni Yahweh. Mga lalaki akong ipaluna. Lalaki gisgutan. Kaya ang gipili is Ginoong magpare laki man. Sa Israel, muna ni kaulahin na ni Abraham, ang kaliwat ni Libi na sa Números 18, Números 18:23. Kapitulo 18, versikulo 23. Nga ang kaliwat ni Libi, tanang mga anak na lalaki, pare yun. Wa sila panulundon, bisag usa ka dato kada kagyuta sila nga mahan, wa sila bisag usa la kumkum nga yuta mga panulund. Kay ilang panulundon pagkapare. Marang right and obligation of the people to contribute dismos. Nahali na po kabaka o sa kabaka na ato gyud sa libihano. Nay na po kasakong trigo o humay o sa ana ato gyud sa pare ng libihano. Dati. Niya pagkabutan ni Kristo kay sa 12 apostoles basahon nimo sa Mateo 10. Wa mo gi apostol nga babae. Sa to pa adopting the principle of the Old Testament that only men shall become a priest. Laki ra gyud ang mapare. 12 apostoles wag gyud sa babae. Unya sa direkta rayon ni San Pablo, giklaro ni San Pablo iyang giwali sa 1 Corinto 14:34. 1:14
1 Corinto rather, Kapitulo 14, versikulo 34. Ang mga babae wala itugot sa pagtingog sulod sa iglesia. Ang mga babae dili patingogon sulod sa mga. Yaw sa na pagkapare anak. Nang pare kinahanglan mo tingog mo basa sa Ebanghelyo o yang ipasabot ang kaluwasan diya sa mga balita. Ya, di man siya patingogon. Muna, wagi babae mo pare. Because of the standing principle decreed by St. Paul, walay babae nga patingogon, pahiluma ang mga babae sulod sa iglesia. 1 Corinto 14, versikulo 34. 1 Timoteo 2:11, ang mga babae di magtingog di sulod simbahan. Kung doon na sila ipungutana na ikauli na ito silang bana. So mo nang huwag babae nga pa. Pero ang Anglican Church, ay babae pare nila. Ang United Churches of the Philippines, na ay babae pare nila. Doon ako amigo, pastor, hindi nga asawa pastora. Silbisan nga pare nila, babae. Yang International Pentecostal Church, naagya po yung babae pare nila. Wa na sa Iglesia Katolika. Because of the principle sa Old Testament nga, laki gina mo pare, nagipili ni Kristong 12 apostolis pulos pare. 1 Corinto 14:34, dili patingugon babae sulod simbahan. Pero sa Salmo 68:11, dakong panon sa mga babae na nagbantala sa mga balita. Sa ito pa mga babae, mahimong katikista. Mahimong makapambit sa maghihimo ni Sister Joy karon nga nakapambit sa pagtulunan, pero dili siya pare. So mo na ang atong katarungan. Sa katapusang litok ni Kristo sa iyang panamilit, nasa Lucas 24:47-48. Lucas 24:47-48. Hinumduman sa tanang mga Catholic faith defenders. Ngayon si Kristo, ako mong isugo. Ano ninyong iwali ang paghinulso, ang pagdawat sa kungalan, aron maluwas. So, meaning, in our preaching apologetics, butang yung ikog sa kaluwasan, butang yung timpla sa kaluwasan. Kaya di man diya makaluwas. Nga, nindot ang say-say, articulate ang pahayag, batbat sa apologetics, tubag sa mga atake, pero ano ito po eh. Sa 316 sa Church Fathers, a person who preaches and does not practice what he preaches, he is Antichrist. Kuyaw mo na kayo. Kita mga CFD, may ta mga tarungan, may ta, pero wata mo tandog sa timas kaluwasan para maluwas ang naminaw na to. Kay di sa ta, what ay moral ascendancy to speak out of that salvation because me, myself, is not really candidate of salvation because I am a sinner. Okay sa makaiway saan ato. Ang tanan nga mga balaan, pulos doon ay may tum nga kagahapon. Pero wa say kagahapon na walay hayag nga kamuntagon. Ang buti pasabot, gawas ni Kristo, gawas ni Birhen Maria, kitang tanan magkasasala. Pero daghang mga santos nga magkasasala kaniadto. Usa na San Agustin, usa San Pablo, usa San Ignacio de Loyola, nga dagko kay mga sa labaw nato. Way balaan nga way maitum nga kagahapon. Apan wa say kagahapon walay kabuntagon. So we have all the chances to be renewed, to be morally capable to preach salvation because that is the fire within. Nga gusto ta mo rigid sa atong kalipay nga kita doon ay kasiguruhan sa kaluwasan. Pero kung sa atong kinabuhi, whenever, wa kita mo pater sa pagkinulsol o pagbiya sa atong sala, di ta maluwas. Si Ezekiel 18, Ezekiel Kapitulo 18, 27, si po, kaya doon na may pangutana. Maluwas bang magkasasala? Tubag siya, ang magkasasala maluwas.
kung biyaan niya ang tanan niya mga sala, magsugod siya pagtuman sa sugo, magsugod siya pagbuhat umayo, kanang tawanan nakaluwas siyang kalag. Klaro gud kanang tawanan nakaluwas siyang kalag. He gave up, he threw away all sins. And then he obeyed the commandments of the Lord. And then he does good to his neighbor, even to his enemy. Kanang tawanan doon ay kaluwasan. Muna ato balik-balikon. Ngay human ato padayag sa apologetics, bahin sa baptism, bahin sa original sin, that the child shall be baptized, ayaw kalimot, isunod yun. Isingit yun, kaluwasan. Dako kayong sibahan. Yang may usa ka taong gibiyaan siyang asawa ng itaglain. Ay ang upat ka buok, mga anak na pinangga kay niya. Nabangga ang bus for students na matay ng upat. Ug bago siyang gi-fire out sa iyang 80,000 monthly salary. So there is a doom and darkness of his mind. Anger because of his wife. Sorrowful mystery because of the death of his 4 sons. Miserable because he was fired out from his work. The only thing he says, I will go to the church. I want to listen a message of hope, message of love for God, for me. Being entrapped with sorrow, hate, anger. Gusto niya si Pare. Ay, salamat nagbisang pare. Nagwala pa ganun pare. Pero sa wala si Pare, the aliens, the 9 planets, all about science, never mention about Christ, the Redeemer, Christ, the Forgiver. And the hope that he was expecting to enlighten his sorrowful soul. He got out from the church, guwa sa simbahan. Nga sa mo sa galibog, nagpiyong siya nilabang kusok kay nga auto, hibanggan sa ligid-ligid lata, patay. The hope of salvation, the hope of forgiveness, the hope of light was not offered by the priest who preached, which is out of the gospel. He did not mark the Luke 13. Nga doon ay mga tao nga bisanon sa kadakog sala, gipasaylo sa Ginoo. Doon ay anak nga mausikon nga nibiya sa Diyos sa dugay mga tuig, pero gihangop sa mahal. And the promise of the Lord nga bisanon sa kaitum sa tong kalag sa makalkitran, paputiho niya sama sa niebe because of his forgiveness, because of the embrace of Christ spiritually upon us. Wa iwalis pa. Marang we should not follow. Pare Luke, may pare nga yang wali taas kayo makapatuog, wa di tayo makuha. Because he did not pray before preaching. He did not study the Bible or the catechism before preaching. Wa siya magampo si Espiritu Santo, so pa siyang wali. Wa siya magtuon sa Biblia. Kusang imo madungog, not word of God. Pare tulog, pare tel, na pare sige istorya siyang kaagi sa kabatanon siyang pagka maulagon, never mention Christ the Forgiver. Na may mabasa na ito sa Biblia. Ako na paborito kay pero di kay ko kasiguro sticks to. Buhat 12. Kasi Herodes niya ay Hudiyo. Na once a year nga he would clothe upon himself sutana sa pare. Silipay ang mga tao na minaw daghang kay libo-kalibo. Kisa man na si Herodes hare. Pero he did not preach. He did not preach what is accommodated for him. Nga kung musulob na siya niya ito, ang iyang iwali, pulong sa Diyos. Kusa na ninggit ang mga tao. Pulong manas tao, pulong manas tao. Gusto mong mamati, Senyor Hare, sa imong pagkapare. Pulong sa Diyos, pulong sa Diyos. Wa maminaw si Herodes. Sagpaon bitaw na sa anghel, tulingig tagak sa trono. Pagguhan nagguwang uod, pero tinaghanap. Gipatay siya sa mga uod, diya dayo. The error was
He assumed the authority as a priest, but he did not preach the word of God. Naman na sa San Juan 3:34. San Juan 3:34 ang sipong sa Ginoo. Ang akong mga sinugo, kinahanglan magwali sa pulong sa Diyos. Ang akong mga sinugo, kinahanglan magwali sa pulong sa Diyos. Usa man to si Herodes nga nalimot man nga assignment to niya. Kay musulob na siya to, it's not only being a king, but a priest. But he did not preach the word of God. Sa mga tao na niyinggit, pulong sa Diyos, pulong sa Diyos. Huwag pa to, sagpaon mo sa anghel. Hug sa trono. Guwa mga old, ipatay siya riya. So do not forget, we Catholic faith defenders are bearers of the word of God. San Juan 3:34, ang akong mga sinugo, magawali sa mga pulong sa Diyos. Yung malimot agwali sa pulong sa Diyos. Limot agwitik, singit ang kaluwasan. So rakang kaya sa Biblia, angle of we can really masingit na itong kaluwasan. Kalit nga kamatayon, Ecclesiastes 9:12-13. Daghan kayo mga higayon nga ikasingit na to ang may balita. So, muna nga, panomdom lang ko nga itong handouts outside the church, there is no salvation. Pero gi-explain nga maybe, wamingon certainly nga katong nagawas. Pero nito, nadunay Diyos, o sige ba kinsa na, yan nagbuhat umayo, likay sa sala. Maybe they will be saved. Pero mangita teksto nga pabor nila na sa Roma 2. Roma 2. 7:8. Nga katong wa pahiaptis may balita. Nagatuog Diyos, nagabuhat og mayo, makadawat usab sa himaya. Wa mo pa maniapti. So, dali kaluwasan. Pero ang term sa Catechism of the Church, that they may be saved. Gato na binisayon, malagmit, maluwas sila. Mamingon siguro maluwas sila. Manang sa Hebreo 11:40, sila nga mga pagano, dili mahingpit kung wala kita. Sila nga mga pagano, dili mahingpit kung wala kita. Because we, the church, the light, the instrument of salvation. Asa mabasa? Buhat 13:47. Buhat 13:47, ingon San Pablo, kita, instrumento sa kahayag sa Diyos. Kita, ang magadala sa kaluwasan. Kanila, nga nasa kinatumyan sa yuta, nga ito pangatuo. Manatiyo na kita. Salamat kayo sa itong mga kauban nga niagya punta niya. Maghasol lagi taga ni diri kay doon na mo kita makatunan sa mga magunang speakers away man ko. Yan nakaabot pa ko sa pambit ni Sister Joy Kaburnay. Mahal nga asawa ni Brad Tam Tomas Kaburnay. Ay daghan na itong mga sugod speaker diri digid tam awo. O latag storya ta mga laway. Pero mga pung gani nga ikahupay sa Espiritu Santo, we shall speak bravely. Ono Pedro 4:11, matag higayon. Matag higayon. Dili mingon gadagara lang panahon. Matag higayon. Nga ikaw makatagbo mga tao, share with him the gospel of salvation. Matag higayon, katagbo kag tao, paambit kaluwasan. Katagamtam na kabrad o kalipay nga tinong nga kalipay, nga ino ba nagkalinaw? Sire, kalipay, pero kalipay rin yun. That is pressure. Pero doon na kay kalipay, nga ino ba nagkalinaw? That is salvation. And one of these things is when you repent and abandon your sins, ang mupuli ni mo, kalipay, ino ba nagkalinaw? Doon na kanina, agwa pa, suway pag-inulso, suway pagbiya sa sala, suway pagbinutan. You will be happy and with peace. Salamat kayo, may gabi istanan, o palihog manindog ta, magampo ta. Sa ngalan, samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi sa nga ni Jesus, ng mong anak, tagi kami tugang grasya sa kahaya, kalingon, kaisog sa pagtutala sa mga pulong.
Tagi kami kusog kanunay pagbalibad sa sala nga nagalibot kanamo. Tagi kami kanunay sa imong anghel nga magaluwas kanamo ug sa among pamilya nga mabantayan nga dili maapektahan sa coronavirus. Ug kami nga mga Seventh-day Catholic Faith Defenders dunay kalipay ug kalinaw kay nagpuyo kami sa imong saad Ginoo duol kamo kanako. Kamong gikapuyan sa sala, gibugatan sa mga suliran. Dinhi kanako adunay tinuod nga kapangulayan. Mateo 28:29. Amen. Sa ngalan sa Ama, og sana, og sa Espiritu Santo. Amen. Okay, atong assignment nga sa atong mga apologetics o sa tibaha, ato yung batayan nga doon isingit bahin sa kaluwasan. Thank you, God bless us.